pwede din ang imukan nila. Putlon. 50. Kwinta na niya. Karang mga santik ba? Kanang pag-adjust sa hinay o kusog ba? Santik ban. Oo. Punta. Oo. Mga po ako eh. Tara ko ay. Tara ya. Raptor kayo. Aw, ilahang na yung adtong. Aw, yung live adtong. Agari sa daily. Oo, ara na niya. Ara din ako. Bra, ba? Karang na yung magpakuan. Payo. May na yun, si Quinta rin na no? Payo. Paliton ko na bago, murag 550 siguro. Pani. Huwag pa, kanang adyan sa kusog ba? Si Quinta. Bra, kayo. Kayo pa itong bago. Oo, bago, murag 600 siguro ang bago, ano? Labay ra. Sakong Awa naman na. Siga na. Dali ra kayo. 50. 50 ra yun. Daghag damage. Depende sa kagbuba. Kana na daghag lisdanan ba? Kay kuara man na kanang santik.